So karon nami dire nagtanom og avocado. Dire kay sayote. Dito babaw. Plano na mo repolyo. Kung di pa gani kuan. Kana babaw lasang na na. Pero kani mo na importante dire. Ang mga fruit bearing kay mo na wala na dire. Tanom tag utanon daghan pero ang mga fruit bearing minimal na lang mo na kuan. Ya kung kinsa to ingon nga ang farming dili nindot na profesyon, nindot kana siya. Kay why stress kuras lang. Why pressure ba na unsay trabahoon? Mo na kuan hayahay sa farming. Kumpara sa corporate world na perting presyura. Daghan kay trabahoon sige lag push nya mga mostly mga problema kay human generated di para sa farming na survival yun ba kananglan jud ka mo produce og food para sa prutas. Mo na. Amo objective ani kay kada lugar sa yuta kung pwede siya mo produce og food or vegetables mo na ang among kuan na magamit ang yuta dili lang matulog kay kani dugay na kini natulog mga more than 20 years siguro ni natulog na yuta. Nya among karon gitamnan og sayote para mo produce ang land og makapakaon ta sa isigataw. Una. So mo ni ana si Uncle Bonyor, the plant master. Kani ang payag ni Iko. Lagkaw man ay gitawag gamay na kapahulayan. Kay mananom at least kung ulan mo na. Dito daghan pa kayo. Kata mostly kay mga yuta na utilize na siya pero mo lagi di kayo ka-produce og tarong kay kani dire kung unsay tanom sa uban na sunod-sunod. So kani mo na mo introduce ta og mga bag-ong tanom diri sa farm para at least ana say bag-o ba. Ya mo introduce tag technology. Unsay atong ma-learn sa internet. Okay. So mo ni guys ang sayote. Daghan og kuan kay nabalikan naman nag rainy season. So daghan nagbunga pohon sa sulod. So atong bisitahon sa sulod. Okay. So manulod ta sa unsay suod sa ilawom sa sayotehan. Okay. So tan-aw na to. Mo ni ang ilawom sa sayotehan. Kuan kayo kanang landong. Ya ang mga fruit kay nagbitay lang. Kani. Landong siya kay wa pa hawani. So ang maintenance sa sayote kay weekly na kailangan hawanan. Ya maayo sad kayo og produce kung mahawanan kay mobunga gid siya daghan. Then water requirements niya kinahanglan pug kay daghang water ang sayote. So mo nay challenge diri sa sayote. Ang trellis kay kinahanglan na juga wire. So mo na. Kani mo ni ang mga laya kay weekly man siya magbunga. Nasa siya mga laya na dahon. Okay. Then abono sad. Then mo lagi ang challenge karon kay lisod na kay ang labor sa farming. Kay gamay lang kayo ang magpa nanom. Mo nang gamay ang farming, mo nang mahal. Okay. So mo na isulod sa sayote. So kani kay overgrown sayote. Overgrown na siya. Okay. Kay nigawas na ang iyahang ni germinate na. Okay mo nang sayote.
So, isa may makuha.